Ganahan ba mo sigihag sugo? Ha? Hindi man mo mutubag. Oo o dili. Kanang sigihan ra kitag sugo ba nga inighuman sa usa nimo ka buhat di ana say lain, human sa di ay lain. Nya di pagyud ka pasalamatan. Ganahan mo ana dili. Nyag masipyat ka kasab-an, nyag na kay nabuhat nga nindot di gyud ka pasalamatan pun-a na saglaing sugo. Nyag masipyat ka kasab-an, nya og di ka masipyat wa say pasalamat. Ganahan mo ana dili. Di gyud mo malangit. Og di ka ganahan di gyud malangit kay matud pa ni Kristo diri ang sulugoon ang kalipay sa sulugoon mao ang pagtuman sa iyang sugo, dili nga mangitag pasalamatan, dili mangita nga daygon or tagaan og reward. Mao na siya ang sulugoon. Mao na si Kristo wa pasalamati sa iyang pagkasulugoon dinis kalibutan. Ni inding yun hinoon nga gilansang siya sa krus. Ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo wa pasalamati din his kalibutan. Nahimo na hinoong biyuda, nahimo na hinoong single nga parent nga wa nay anak kay sa iyang atubangan gipatay Ginoo ng buutan niyang anak. Wa pasalamati, gikuhaan na noon sa tanan nga iya untang ikalipay sa kinabuhi niya. Musunod mo ni Jesus o ni Maria. Yung hilo mo diya kisam na yung sundon ang yawa nga agsigig yung buhat unsay iyang gusto, enjoy life, patuyang yun, unyag badlungon mosupak yun, mo nang nawa siya dito sa langit. Napunta na noon siya sa impyerno. Ganahan mo na nga may impyerno mo na matod pa sa atong unang pagbasa si San Pablo nagpadayon pagtudlo ni Tito mao ning iyang obispo nga batan-on. Niingon siya diri nga ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan nga iyang patambagan ang mga gulang-gulang nga mga lalaki, gulang-gulang nga mga babae. Kanira ba mga tiguang no mo man lisod tudluan. Kani bitaw din mga tiwasonon nga magsigig simba. Mausa na sila dali kay masuko. Kung ato nang tudluan, magyaw-yaw, kinsa ko ka kabatan-on pa nimo, bata pa nimo, ikay mo tudlo nako. Ana man gani usahay kaning ako mga humili ang mangriak kasagaran mga tiguang na mga gulang-gulang na ba labi na ng aktibo kay simbahan. Dayon na silang ingon ako ngano sige kaghisgot anang buhok pa diro sala na lang gid ng pagsigig kolor anang buhok nako di man na ningon day kong sala na ningon lang ko ba nituman ba mos Ginoo tungod anang pagpa-color sa inyong buhok mosupak gid siya ay nalang nahisguti pa rin kadaghang mga butang diha nga ngay hisgutan nganong kana mang yung mga kilay kana mang yung mga buhok nako ay nihisgot ra man gud ko ana sige gina sila argue ako baya pader 80 na biya akong edad naagyo ko sa simbahan kanunay nya magpakulor man gyud ko sa buhok kay ako maning kuan sa duwa man sa ko maghuna-huna anig daotan ay lagi wa lagi na problema ay nalang pagyaw-yaw diha kay tiwasono naman sad ka. Paminaw na lang gud diha gud nya pamalandong Nagyoban mo introduction pag yun og nindot kayo pader abibya nimo ganahan jud kay kuan ang imong humili magkatawag yun ko pader pero ay nalang sa naghisguti ka na mga buhok pader kana biyang kilay pader kilay is life baya nako bitaw kilay is life bitaw pero timan nga si Kristo naa sa siya sugo nagtuman ba ka sa sugo sa Ginoo kung lisod tumanon ang sugo sa Ginoo unsa nakakalisod ang pagsalikway sa sala
ang Ginoo buutan kay mosugo nato. Nya matinabangon pagyud kaayo. Ang tanan atong gikinahanglan iyang ihatag, maglisod pagid tagtuman niya. Unsa nakapagalikway sa sala nga inudnod ginagmaayos yawa nato. Oh, makatukmod ka sa sala nga iya ginang ianag maay nimo, lisod magikagtuman aning 40 kabuutan nga mosugo nya simple pa jud kay gisugo. Unsa nakapagpugong sa sala? Nang naay ni ingon ako ba pader, dako naman kay ka oy. Nya namatay baya ang mga pari pader tungod anang gidakon kadang paslim sad. Paslim ba? Karon na gihaya ko na si Father John Nabalis karon ay magmisa day taron dito sa iyang haya karong alas 11. Alas 11 kinsay mo kuyog ninyo, kuyog mo dito nako mga 10:30 ta mo gikan dire tupadong stayon mo na atong nakuha nga schedule. Ana siya paslim pa der kay karong tuiga gasunod-sunod ang kamatay sa pari. 5 na gud kapari ang 5 na kapari da atong taga Agustinian, 5 na kapari ang namatay sugod atong June, mga June hangtod karon. Way siguro karong mga sunod semana dinhi na sad ang hayaon. Bitaw paslim inako lisura gid ipugong sa kaon oy. Unsa iyang gi-text nako, ingon siya, Father, kung lisod pagpugong sa imong appetite sa pagkaon, labaw na kalisod ang pagpugong sa imong appetite sa sala. Nako, mas may pa man siya sa pari. Pero wa na ko mo reply, pero sakit-sakit ba ya? Kanang kung maglisod ka isip pari, maglisod kag pugong sa imong appetite sa pagkaon, maglisod kag mas malisod pugnan ang appetite sa sala. Sama aning gihisgutan diri nga mga sala, tambagi ang mga gulang-gulang, magmaugdang sila. Kana bang serious? Kana bang dili ba ingon nga kana yangag ug naong, magmabuot sa ato pa sincere, magpugong sa kaugalingon, magmalig-on sa ilang pagtuo. Kusog ra ba kay taning tuo-tuo kadto lang pag-abot sa adlaw sa binatay ngadto ko sa Bahak Sim Park na agi ipabutang ang mga pagkaon anang naang mga lubong. Siging butang anang pagkaon, butang ag soft drinks, butangan o kanang mga kulapo sa patuba butang ngano man kay ang kalag kuno manggawas anang panahon na kay musimhot, dili na mukaon, musimhot sa mga pagkaon na istoryahe. Magmainantuson, dili manglibak, dili maghubog-hubog. Ang mga batanon magpugong sa kaugalingon, dili magmapatuyangon. Kalisod ana kanang pleasure, comfort ana, kalisod ana kanang attraction nimo diha sa cellphone, TikTok ug uban pa, kalisod ana pugnan, di ba? Pero makadisiplina ta para sa lawas, murag duol-duol na sad ta pagdisiplina para sa kalag. Muna hinumdumi matud pa diri ni Hesus, kinahanglang sulugoon ta ang atong kalipay naas pagsugot sa sugo sa Ginoo hangtod gyud sa katapusan. Wa man sa ko mag-ingon na kanang pa-colors buhok sa kilay makapaimpierno na, pero bantay basig nagsupak-supak na kas Ginoo. Kana bang iya pa ba nang kabubuton? Kana ra gyud. Iya pa ba ning kabubuton o dili na? Nya, ask the Holy Spirit. Imo ba ning kabubuton o dili? Kining magpalaygit ko, kining mo inom kog pills, kining maggamit kog kondom, kining magpuyo-puyo mi, kining mag premarital sex mi, mag same sex mi, imo ba ning kabubuton sa akong kinabuhi karon? Nahauyon ba ni sa imong kabubuton? Sugo ako Ginoo. Ana. Gano lingi ako no na imong tupad. Ay mura mag kusmod naman kay nagnaw. Ing na ko no sige kag sugot sa Ginoo. Sige, pangutan ha.
Uy. Nya unsa may mga ilhanan nga kita nagsugot sa sugo sa Ginoo. Number 1, na ay kalinaw ang imong kasing-kasing. Basta Ginoo gani atong sundon, na ay kalinaw. Mubuhat gani kag supak sa Ginoo, bisag unsa pa na ka nindot sa matas mga tao, na agyoy guilt, madisturbo ka. Na ha? Number 1, kalinaw. Why stress? Relax ka. Sila bitaw maingon ako, Pader, sa kanang kadaghan sa imong schedule, wa ka ma-stress. Kanang bakasyon sad Pader, ana lingaw-lingaw. Maingon dayon ko, nganong ma-stress man ko nga porte man akong lipaya ani. Nya mo bakasyon ko ma-stress na noon ko. Kaya nga akong kalipay niya mas pagbuhat sa akong kinabuhi isip pare. Ana sukad ko na orden pagkapare, wa gyud koy day off. Wa gyud ko mag-sit og day off. Pulos gina na ay appointment ana. Na siya. Nga naman, di man ko ma-stress. Ako lang paminaw, di ko ma-stress kay lipay man ko. Dag ko kay tag problema din kana lang hapit na niabot og usa ka tuig o pagita kasugod og tukod sa kumbento kay gamay pa kay halin ang slat. Kanang og ato ginang ako ginangunaw-naon makaguol ngano man nga kun mutabang tag kapilinya duha ra man ka buwan naa namang budget tabang tang bisyap chupilo ka momot wa man kaabot usa ka buwan abot man ding budget ani sa ato mura mag-aaginon. As of yesterday ang atong halin naa pa sa 9,954 slots. Pero pakpakan gyapon nato. Mo na makapawa sa stress. Ana bang maka-appreciate sa kidagamyang butang. Ingon dayon ang tubag sa Espiritu Santo nako kay mangutanam jud ko sa Ginoo nganong hinay man kay ning halin Lord mura magnindot magid unta nga makatukod na gid karong buwana sugod na nya di pa manggid kaya kay wa pa may enough fund. Motubag ra sa akong Ginoo ayaw ko pagbuti dawat lang unsay akong ihatag nimo. Nya magsige pa kog kwenta-kwenta kadaghan aning nag-subscribe nako, kadaghan aning gasiging follow nako Lord. Tandugon lang na nimo sila, mamalit lang ako sa kaslat, ikaugma, hurot na ning 45,000 na lang gud ni ang slots. Nya kadaghan anang gasiging follow nganong di na mo paltog slat ingon sa Ginoo ay ko pagbuti kinsang kasing-kasing akong tandugon. Di ba? Mingon sa din ko, your will be done. Pastilag mamatay ko Lord suntuig sa kamatay lang diha. Humnon ko ning project ka. May mag-imo ning project nga ako man di ba? Awa na, higda na ko wanay hunahuna. Tug dayon. Manang layo ra kay nang 5 minutes inighigda na ko. Hagok na ko ana. Di jud ko mabalaka. Nganoan naningkamot ra kog tuman sa sugo sa Ginoo kawa na kay sala pa der naagod supak sa tapnagsa usahay pa gani permanente pero ang tumong dili ang pagpakasala ang kahuyangan sa sala naagid na ang tumong ang pagsugot gyud sa sugo sa Ginoo mao na nga sige lang sa bangon ikadagma bangon sunod na sa Ginoo murag bata ba gasunod sa mama dagma naman hilak lakaw naman gasalibay na sipon drip sige lang jog lakaw dagma naman ana kay di man kay kamong mulakaw asunod lang yapos mama ana hangtod gyud malig-on hangtod kamao na tang motudlo unsay angay buhaton ang importante ang ato yung palambuon nga mahimo tang sulugoon sa Ginoo. Karon lingian ang imong tupad ikaduhang lingi ing na magpasugo kanako ing na magpasugo kanako nya moingon kay siya magpasugo jud ko nimo pasabot ana sulugoon na siya sa Ginoo ngano man ang pagkasulugoon sa Ginoo matud pang San Pablo mao ang pag-alagad sa atong isig katao alagad nga spiritual alagad nga financial alagad sa imong abilidad or unsang alagad sa atong isig katao kay mao man na ang expression of love ang service matud pa ni Kristo ni San Juan bakakon ka kung moingon kang nahigugmas Ginoo
apan imong awayon ang imong isig katao. Di man gani ka alagad anang imong makita, unsa na ka sa Dios nga dili nimo makita. Na siya kaya lagaray kita nya luwason dayon tas Ginoo niini. Mao na nga ang giingos Ginoo diri sa Salmo, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Kinsa ning matarong? Ang sulugoon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra man gyud mo'y matarong. Nya kun magpasugo na taniya ang sugo sa Ginoo, pirmi gyung matarong. Nya kita sang nagstuma ni ana mahimo sad tang matarong. Mao na siya teknik. Nya kun wa kasuguas Ginoo pag colors imong buhok, ay pag color. Wa kasuguas Ginoo pag butang dihag koral, ayaw pagbutang. Unsa man pag determine mo lagi to na ay kalinaw sa imong kasing-kasing. Why guilt? Why matud pa ni kuan sa diri, matud pa ni San Pablo, wa silay ikasaway kanato. Pero na itong pagkural din sa atong simbahan. Naabay ni saway nganong ni koral ta? Wala, ngano man gitarong ra nato para na tarong ang parking, naasay agianan para sa mga tao nga dili mo simba, nindot sad ang ilang pagkaagi kay atong gitarong ang karsada, di sad kayo gamay. Gigastuhan gina natog minilyon para lang matarong ang karsada, libot aning simbahan. Way makasaway ngano man gibuhat na nato alang sa kaayuhan sa tanan. Sumala sa kabubuton sa Ginoo unsaon pagpahiluna ang simbahan. Naabay makasaway nga mao ni ang atong lingkuranan, mao ni ang atong pagbutang dinhi sa atong mga facilities nga mogasto ta aning atong sound system og mga 3 million na imo saway ana para manis Ginoo makadaig ta di ba? Una ingon ana dili kay para sa kaugalingon. Pero para pa sa atong kaugalingon, ato na nang butangan diha og barikada, wa nay makasuod diri. Magsige na nagpisti-pisti na to mga silingan. Sige wali, di ta kaagis agianan. Pero karon, mas nindot pa na silang agianan sa una, kalapokon na to sa una diha, hapig ito sila mga hapla. Diri ari ganing luyo, masunggat man imong naong atong mga bully diha karon nahapsay na kaayo, di ba? Mansad mo pakpak pakpakan sa nato yango lah. Itaw salamat sa Ginoo ining tanan, salamat sa atong mga benefactors, salamat sa mga namalit na tong slots tungod ra gid ni sa atong paghigugmaay. Pero padayon ta nga mga buotan kugihan nga mga sulugoon sa Ginoo. Manindog ta